Kanang nasulat diya sa Juan 3:5, ang gisgutan siya may kasunan, bunyag. Unya nganong mobalhin magsimbahan? Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw, mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mga kaigsunan, kini si Brother Romel Cabag. Ang akong channel, mga kaigsunan, mao ang pagtukbil sa matuoran dias balaang kasulatan base sa mga history o doktrina sa simbahang Katoliko. Dili ingon nakita ron manggiaway, kundili ang paghatag niini o pagpasabot ngadto sa atong mga kaigsuonan, labi na kadtong mga nalubugan sa ilang hunahuna o mga kasing-kasing may tungod sa pagtulungan sa balaang kasulatan o sa simbahan. Salamat kayo, Brad Mar, o Osmonako, mayong hapon sa tanan, no? Mayong hapon sa tanan. So, mga kaigsuonan, kini ako ang pamahayag karon, kini ako ang tema karon, dugang-dugang ni sumpay sa tema ni Brad Boy sa may tungod sa kaluwasan, no? Sa kaluwasan. Mga kaigsuonan, diyan ako duayon pa ang ako ang tema tungod kay daghang pa itong mga kauban nga mohatag pa po tema nining kahapon, no? So, mga kaigsuonan, kining kaluwasan kanunay ning gi paambit sa atong mga kaigsuonan o kanunay usab kining maoy gidala nga doktrina sa atong mga kaigsuonan nga naslaing pundok. One save, always save, og faith alone. Mao na ilahang pagtulunan. Unya, matud pa nila nga kung ang Katoliko mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, nganong wa man kuno ang Katoliko magsangyaw og pagtuo. Tinuod ba ng mga kaigsuonan? Tinuod ba nga ang Katoliko wa magsangyaw og pagtuo? Faith? So salamat kayo sa snacks, no? Salamat kayo. So, tinuod ba mga kaigsuonan nga ang Katoliko wala kuno magsangyaw og pagtuo? Kay sila ra kuno ang nagsangyaw sa pagtuo. Unsa pa? Moingon sila nga kung tinuod pa nga ang simbahang Katoliko, mo tinuod nga gitukod ni Kristo nga simbahan ug mo ni simbahana ang iya ni Kristo. Ngano ang simbahang Katoliko wa man magsangyaw og kaluwasan? Tinuod ba mga kaigsuonan nga ang simbahang Katoliko wa magsangyaw og kaluwasan? Mga kaigsuonan, ato ning ipasabot pag-ayo. Kung tinuod ba yun nga ang simbahang Katoliko wa magsangyaw og kaluwasan? Kung tinuod ba yun ang simbahang Katoliko wa magsangyaw og pagtuo? Maingon sila nga sila luwas na. Nga ang simbahang Katoliko wa kuno magsangyaw og luwas, kaluwasan. Mga kaigsuonan, unang-una, bisag referensya, Biblia o referensya, ipamatul-an na maginamo diri nga si Kristo gyud ang magtutugod sa simbahang Katoliko. Kung basahon nato unang-una diya sa San Mateo kapitulo 16 versikulo 18 hangtod 19 nga si Kristo nagtukod og simbahan. O kining simbahana usara. Wa gyud siya magtukod og laing simbahan kundi usara ka simbahan o tukuron ko ang akong simbahan. Wa siya magingon nga ang akong mga simbahan. Usara na ka simbahan. Kana gyud nato timan-an mga kaigsuonan nga ang simbahan nga iya sa Ginoo nga gitukod usara o dili daghan. Ikaduhang punto mga kaigsuonan. Na sa balaang kasulatan. Diha sa Episo kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 6, may usa lamang ka pagtuo, usa ka bunyag o usa ka simbahan. So, meaning, usa ka pagtuo, usa ka bunyag, o usa ka simbahan. O usa raw sa kita ka panon. So, ang karnero sa atong Ginoo, nga kitang katawhan nga mga matuohon, nga karnero sa atong Ginoo, usa ra ka panon, dili daghan. O nga maingon sila nga ang Katoliko, guban pang mga sikta, parehas sila, usa ka parehas sila, nga ang doktrina kay lahi man. Di ba? Ang ato karon
kung kinsa ang tinuod na simbahan nga nagsangyaw sa kamatuoran kay kanang simbahan na mao gina ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Ug ang simbahan nga atong Ginoo mao gina ang nagsangyaw sa kamatuoran. Matud pa nila ang simbahan Katoliko wa magsangyaw pagtuo. Atong hinumduman mga kaigsuonan. Sa kasaysayan mga kaigsuonan, sa kasaysayan o sa Biblia, kung basahon nato mga kaigsuonan, una nang gibasa diha sa San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19 at 20. Ang atong Ginoo nagsugo sa iyang mga tinun-an. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, o tudloi sila sa akong gitudlo kaninyo, o bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Kinsa ang gisugo sa atong Ginoo? Ang mga apostoles. Kinsa ang mga apostoles? Mao ang unang simbahan ang gitugol sa atong Ginoo. Unsa man ang simbahan na ang gitugol sa atong Ginoo? Buhat 2:42 mga kaigsuonan. Kining simbahan na mao ni ang gibubuan sa Espiritu Santo panahon sa Pentecostes. Dili lang simbahan, kundili gibubuan pagyud og Espiritu Santo panahon sa Pentecostes. Tinglig una kayo. Ang pangutana, kinsa man ang simbahan na mga kaigsuonan? Referensya o Biblia na pamatulan. Sige, nagpamatuod diri, pila na kakatuigan kami nagpatuod, debate man, sa unsa pang debate, asang lugar ang debate. Da pamatulan nga simbahan Katoliko, mao gyud ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. O kining simbahan na wala lain, mao ang gilamda agi gipadalan sa balaang espiritu panahon sa Pentecostes. Ikaduha, kining simbahan na mao ni ang gitugutan o gisugo sa Ginoo nga magmisyon sa tibuok kalibutan, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, o bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo, o kini ubanan niya kanunay, o tudloi sila sa ako gitudlo kaninyo. Naa diha ang mga sugo sa Ginoo, pagtudlo, pagbunyag, pagsangyaw. Mao na mga sunan tinawag simbahan. Now, napamatud-an naman nga simbahan iya sa Ginoo ang itukod, mao ang simbahan Katoliko, og wa gyud nakadinay ana panahon sa bisag unsa nga moatubag debate, no? Bisag kinsa nga mo debate, wa gyud makapukan o makalumpag ni anang maruganan nga ang simbahan Katoliko mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Nakaroon mga kaigsuonan, kay mga apostoles mao man ang unang nagsangyaw sa pagtuo, o kanang mga apostoles nga nagsangyaw sa unang pagtuo nga mao ang simbahan, o walay lain simbahan na mao ang simbahan Katoliko. Di mo do mga kaigsuonan, kining simbahan Katoliko mo'y una di ay nga nagsangyaw sa pagtuo. Dili day ang ubang sikta may unang nagsangyaw sa pagtuo, kundi ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, walay lain ang simbahan Katoliko mo'y unang nagsangyaw sa pagtuo tungod kay mga apostoles mo iyang gisugo, o ang mga apostoles mo'y unang nagsangyaw sa pagtuo, o ang simbahan Katoliko mao'y mga dunay mga successors, dunay mga sumusunod gikan sa mga apostoles. Way bugto mga kaigsuonan nga mga sumusunod gikan sa mga apostoles hangtod sa atong simbahan karon nga niya diri karon sa Pilipinas mga kaigsuonan. Diyan nato makita o matataw nga ang simbahan Katoliko mo day unang nagtudlo, mo'y unang nagsangyaw sa pagtuo, dili ng ubang mga sikta diha nga mo'y ingon tuo lang luwas na, faith alone. Ang simbahan Katoliko mo'y unang nagtudlo o nagsangyaw sa pagtuo, awahira sila. No, awahira sila. Nga naman, tungod kay ang simbahan Katoliko mo'y bugtong nga dunay successors gikan sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles mo na'y unang nagsangyaw sa pagtuo. Muna nga ang unang nagsangyaw sa pagtuo, walay lain ang simbahan nga tukod ni Kristo nga dunay mga successors gikan sa mga apostoles hangtod karon ang simbahan Katoliko. Di modo ang simbahan Katoliko mo'y nagsangyaw sa tinuod nga pagtuo ni Ginoong Kristo. Kanang uban diha nga walay mga successors, wa na magagikan sa mga apostoles, kanang pagtuo mo na pagtuo nga gisgutan ni Santiago kapitulo 2 versikulo 14 hangtod 19, kana nga pagsangyaw sa pagtuo kana nga patay, o kanang pagtuo dili na iya sa mga apostoles o dili na iya sa Ginoo. Kana may klaro ang pagkaistorya mga kaigsuonan. Now karon mga kaigsuonan, ako namang gisigutan ang apostolic succession. Asa man ang babasa sa Biblia, kung basahon nato mga kaigsuonan ang buhat 1:20-26 nga ang mga apostoles nagsangyaw na. Nagsangyaw na panahon ni Ginoong sa diyan si Kristo sa iyang ministry, ang iyang mga tinunan sa
Kadihang ni saka o ni kayaw sa langit, nagpadayon ang iyang mga tinunan sa pagsangyaw may tungod sa pagtuo. Di mo mga kaisunan, ang mga apostoles, doon na sila'y gigikanan o doon na sila'y gibinlan o kanang gibinlan nila, walay lain ang sumusunod ang sa Jesus mo ang simbahan o kanang simbahan na walay lain ang simbahang Katoliko. 2 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 2, ang pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles hangtod karon nagpadayon og naagi na sa simbahang Katoliko og wala na sa laing sikta. Kanang ilahang pagtuo nga gisangyaw, patay nga pagtuo kay nganuman ang pagtuo nga walay buhat patay man. Mo na gisgutan ni Padre kanina nga ang pagtuo gani nga walay buhat patay o kanang pagtuwa mo na gisangyaw sa atong mga kaigsuonan patay nga pagtuo. Ang buhi nga pagtuo nga pagsangyaw gisangyaw mga kaigsuonan naa sa simbahang Katoliko. Walay lain naa sa simbahang Katoliko. Tungod kay simbahang Katoliko nagsangyaw nga sa pagtuong buhi nga mao ang pagtuo og buhat. Ang pagtuo ra gani o pagbuhat patay na siya ug mo na gisangyaw sa atong mga kaigsuonan naa sa laing pundok. Unsa pa mga kaigsuonan? Ang unang komunidad ato kinasiyang timan-an mga kaigsuonan nga ang unang komunidad nga simbahan nagituko ni Kristo mo'y unang nakadawat sa sakramento sa bunyag ug sa grasya sa kaluwasan nagihatag ni Kristo. Sa dihang ang atong mga apostoles panahon pa sa unang siglo, panahon pa sa atong Ginoo, ang mga apostoles namunyag na. O ang mga apostoles doon na nay gisangyaw nga kamatuoran. Doon na nay gibilin nga sakramento ni Ginoong Kristo sa simbahan. O kana di na siya malubag kay ngano man. Gikan gina sa mga apostoles nga pagtuo o kana ang sakramento nga gibilin sa Ginoo mao na sakramento nga diha nagsumikad ang kaluwasan. Bunyag kung moingon sila mga kaigsuonan nga simbahan Katoliko wa magsangyaw kaluwasan. Ang simbahan Katoliko namunyag. O kanang bunyaga gikan para nga bunyag gikan sa mga apostoles. Og ang mga apostoles dunay mga successors hangtod dunay authority nga gihatag gikan sa mga apostoles ni Ginoong Kristo hangtod karon sa mga successors nga mao ang simbahan Katoliko. Og kanang bunyag nagpabilin nga gisgutan ni San Pablo diha sa unang sa Efeso versikulo 4 hangtod 6 nga usa lamang ka bunyag. Usa lamang ka bunyag. O nya kanong namunyag man ang uban? Mingon sila ang Katoliko ay kaluwasan. Ang bunyag simbahan Katoliko diha magsugod ang kaluwasan tungod kay sa bunyag diha nakabaton og kahayag gikan sa ngit-ngit nga kalag dahugasan pinagis tubig espiritu og nakabaton og kaluwasan. Di modo ang simbahan Katoliko mo'y unang nagsangyaw sa kaluwasan pinagis bunyag kay kanang bunyaga mao nang bunyaga ang gikan sa atong mga apostoles og nagpadayon hangtod karon sa tupa kanang bunyaga authentic na gikan ni Ginoong Kristo nga gihatag sa mga apostoles ngadto sa mga successors nga mao ang simbahan ug warang simbahana way lain ang simbahang Katoliko. Mao na klaro mga kaigsuonan. Kung basahon nila mga kaigsuonan, mubasa man na sila. Basahon nila ang kanang nasulat sa San Juan 3:5. Maingon sila nga kinahanglan magpagkatawo pag-usab pinagi sa tubig ug espiritu. Now, naturalan, no? Kay kana sugo mas Ginoo nga kinahanglan magbubunyag ta. Kanang nasulat diya sa Juan 3:5 ang gisgutan sa mga kaigsuonan bunyag. Unya nganong mobalhin magsimbahan? Kung magbunyag data, kinahanglan ita mobalhin simbahan. Dili. Kay ngano man ang bunyag naa sa simbahan nga gitugon ni Ginoong Kristo. Kung mosangyaw sila nga magpabunyag pinagis tubig espiritu, kinahanglan dahil nga ilang agnihon silang simbahan. Dili na kaluwasan. Ang ilang tumuog to yan na kung dili kalawasan na. Kay ngano man. Kung mubunyag mo, asa man lagi ka nabunyag? Ang bunyag sa Katoliko, gikan na sa successors sa iyang mga apostoles o gikan na ng authority, gikan ni Kristo. O sala ka bunyag. Unya, kung musangyaw mo kaluwasan o musangyaw mo bunyag, kung mamunyag mo, lahi na siya nga bunyag. Di na siya bunyag. No? Unsa man siya? Strategy na siya as pastor. Muna klaro, no?
So kung nagsangyaw sila kaluwasan, unya mamunyag o kilang agniyon sila simbahan, di na nakaluwasan, kundi strategy na na sa pastor haron makakabig og mga pundok. Muna klaro ang pagka-istorya, mga kaisunan. Nga naman, ang unang bunyag o ang saksiso sa bunyag nga gihatag sa mga apostoles naa sa simbahan ni Kristo. Unsa man ang simbahan na walay lain, ang simbahang Katoliko. Tungod kay ang simbahang Katoliko mao ang dunay mga saksisos o ang bunyag niya na nagpadayon hangtod karon. Kanang mamunyag pamamuglain? Di ba? Nganong mamunyag pamamugutro? Utrohon pa din yung authentic na bunyag gikan sa mga apostoles. Nganong utrohon pa man ninyo nga pwede man ang Katoliko ang bunyag? Kung magbunyag manggani, nganong mabalhin maglaing pundok? Di na siya kaluwasan ng tumong, kundi strategy na siya sa mga pastor haron makakabig og pundok. Unya kay gingon sa balang kasulatan, usa lamang kasimbahan, usa ka bunyag ug usa ka pagtuo. Unya, nadaghan na. Nadaghan na. Diha ta magkasinayok mga kaigsuonan. Muna ang simbahan Katoliko, doon na ginasiyay sinugdanan hangtod nga niabot dinhi sa ato ang dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Diha nagsumikad ang saksisos ug way putol ug way pagkabugto ang authority sa pagpamunyag. So, kung doon na mga bunyag nga gisgutan, walay lain kanang bunyag mao gid ang bunyag sa simbahan Katoliko. Tungod kay ang bunyag sa simbahan Katoliko mao ginaanggikan sa mga apostoles ug mao na gitudlo og gihatagak otoridad ni Ginoong Hesukristo. Ang bunyag kaluwasan ba? Yes. Yang ano maingon man sila nga ang Katoliko magsangyo kaluwasan nga kay just bunyag ang tao maluwas man. No? Oh. Marcos 16:16 ang motuo o mapabunyag maluwas. Kinsa man ang pagtuo? Kinahanglan pa bang mobalhin nga lay pundok aron motuo kag usab dili. Ang simbahan Katoliko nagtudlo pagtuo. No? Ngani gani may official teaching nga mga libro. Catechism o the Catholic Church haron ka motuo. No? Unya, ningon dai sila nga ang simbahan Katoliko way pagtuo. Kay wa pagtuo fit alone. Dunay pagtuo ang simbahan Katoliko, inyo lang lubag. Ngano man, kung wa pay pagtuo ang simbahan Katoliko, wa tay bunyag ang Katoliko. Kay ngano man, dili man na bunyag, pwede bunyagan kung dili patuon. Ngani, kami, ako mga kaubanan, nagkandak ng seminar sa Sabado. Diha sa amo ang parokya, harod ang bunyaganan, among masangyawan pinagis pagtuo. Pagtuo, ngagikan ni Kristo sa mga apostoles. Tunay pagtuo ng isangyaw. O human na, kung sila makadawat na seminars, may tungkol sa pagsangyaw sa pagtuo, bunyagan dahil sila o makabaton sa kaluwasan. O niya, maingon na sila nga ang simbang Katoliko, wa magsangyaw pagtuo kaluwasan. Nagsangyaw. No, nagsangyaw o pagtuo kaluwasan. Dili kay pagsangyaw sa kaluwasan o pagtuo, pero ang nison dito silang simbahan. Di na siya mao. Strategy na niya, no? Strategy, di na kaluwasan, strategy na sa pastor. Og mao na atong bantayan kay mao na gibuhat sa yawa panahon sa atong unang gikanan Adan og si Iba. Nga dunay strategy ang yawa, gipintal niya. Ayaw magtuo diha. No? Ayaw magtuo diha, ayaw magtuo niya. Kay kung mutuo mo niya, mahimo mong maalamon sa man niya. Pero kung sa ingon sa yawa, ayaw magtuo niya. Kaon mo. Mo na pagkaon, ang tao nahimo makasasala. Mo po ni karon. Agnihon ka, bisang naanay bunyag nga, usa ka bunyag nga, usa ka authentic ka bunyag gikan sa atong Ginoo nga nas mga apostoles o nga nasimbahan nga gitukos sa Ginoo. Agnihon gyapon ka bunyag silang bunyag. Nahimo nang duha ka bunyag. Ang resulta, dili kaluwasan, kundi estratehiya og yang bahina. Nabitik ka sa estratehiya nila. Og niuban ka sa iyang estratehiya nga himulag na inong ka sa tinuod nga simbahan. Di ba? So muna mga kaigsuonan nga magbantay ta mga kaigsuonan, no? So ang punto mga kaigsuonan, walay simbahan nga nagtudlo og pagtuo ug ang iyang gitukod dili simbahan katong Ginoo. Ang simbahan nga Katoliko nagtudlo gyud nga kining pagtuoha gikan gyud nga pagtuo ni Ginoong Kristo sa mga apostoles. Hangtod karon sa simbahan ang saksisos gikan sa mga apostoles. Mao nga dili tinuod mga kaigsuonan nga moingon sila nga si mga Katoliko way pagtuo.
wa mo sangyaw pagtuo. Ilahan na ng strategy, no? Ilang ila. Gilubag na niya magkaisunan. Mo na nga unsa pa? Kung basahon nato mga kaisunan ang ato naman itong kikibasa ganina, no? Nga ang tinuon nga simbahan doon na ginasiyay kaluwasan. Kung maingon sila mga kaisunan nga simbahan katoliko walay kaluwasan, kaya wa magtulog kaluwasan, no? Sayop sila. Kay kanari ang 7 ka sakramento sa simbahan katoliko, bunyag, kasal, kumpirma, paghilog sa masakiton ug uban pang 7 ka sakramento diha. Kaluwasan ang paingnan anak mga kaigsunan. Mao na siya ang tumuog tuyo diha. Aron ang tao makabato ng kaluwasan, bunyagan. Aron ang tao makabato ng kaluwasan, kaslon. Aron ang tao makabato ng kaluwasan, dihugan. Ang mga masakiton makabato ng kaluwasan, dihugan. Mao na nga ang sakramento sa mga Katoliko ang tumuog tuyo kaluwasan. Unya nga maingon man sila nga ang mga Katoliko wa magsangyag kaluwasan. Ang Katoliko way kaluwasan kay wa magsangyag kaluwasan. Nga naa man sa Katoliko ang mga sakramento nga gianan sa kaluwasan. Nya wa di magsangyag kaluwasan. Di ba? Diyan. Kung doon na magsangyaw kaluwasan, kung doon na pala mamunyag, balikon nako, estratehiya na magsunan og dili na kaluwasan kun dili kalawasan o kanang tumutuyo iya kapag kabig sa ilang simbahan, no? So, mga kaigsunan, napamantay ganina sa mo balik ko niya siguro, no? Mo balik ko niya kay naanay atong napay atong ubang mga kaigsunan pod nga mo pambit pod. Mo balik ko niya kasi pagdugang pod tagaan sa nako gigayon may ngapon sister. Tagaan sa nako gigayon ang atong mga kaigsunan nga makapambit usab. So akong ibalik ni Pan Mario, salamat og may ngapon. Bueno, salamat kay Bob Ramil. Ya, salamat usap sa isnak ni Ma'am Gina Ridon o ni Sister Liza Igbus. Mas kanunay usap nga nagsunod sa tulumanon niya kanunay naghatag og isnak matag alas 3 sa hapon. Salamat kanyong tanan. So, mato kumahayag ni Brother sa maong kabahin usab sa kaluwasan. Kaya importante bigyan kaluwasan. Kay kung wa tay kaluwasan, so atom gyud sa impierno ani. So mano pamahayag din Brother Ramon, so unya tagtaod kay naman ko input dito sa misa sa St. Vincent Quasar Pares Tugago. Ako nang itugya ni Brother Dane unya kay naputay gimbuhaton